Kung taganong pagtagad kini usa ka po sa safety nga nag-ingon, ug ako ang papilion adto po sa simbahan nga tinukod sa Dios. Ato ni tagaan og gamay nga pagtagad at least man lang ang mga follower makabalo sila kung unsa ang kamatuoran. So, kani nga pangutana, kamo ba gid ang tinukod sa Dios? Di ba? Kung kamo ang tinukod sa Dios, nganong wala mo nakasiguro sa kaluwasan? Di ba? Kaya ang tinuod nga tinukod sa Dios man gani, nakabalo na sa kaluwasan oy. Grabe ninyo man makabalo sa kaluwasan. Kay kanang inyong pagtulunan, wala gid na sa balaang kasulatan. Di ba? Subok kay palandungon. Nga po ninyo no, pilia ang simbahan nga nagsulti sa balaang kasulatan nga mo ang pulong sa Ginoo. Kana bitong simbahan nga nagpromote sa saktong kaluwasan, kang kaluwasan pinaagi ni Ginoong Kristo. Kana bitong simbahan nga mag-ingon, ang pastor nga mo-ingon nga nagsimba ta sa espiritu ug kamatuoran, dili sa mga larawan, di ba? Kanang simbahan nga kanunay nagpromote ni Ginoong Kristo. Kanang simbahan nga nagsulti nga ang pulong sa Dios importante sa kinabuhi sa tao. Kanang simbahan nga makita gyud ang kinabuhi sa tao nga adunay kausaban. Kanga naman kaya tanang pagwali panasikat sa balaang kasulatan. Di ba? Pilia ang simbahan nga nagwali sa balaang. Kami mga Katoliko gitudluan sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana nga mamahimong mata sa gitawag og realidad. Dili ay kanang maghimo lamang og mga panguna-una nga diin wala nahisubay sa realidad. Kini nga itong higala nga gitawag og pastoy, iyahang gisupang na ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana gitugos ng Ginoong Jesucristo kay kuno sumala pa niya. Tawag ining kuan daw kining kinahanglan gyud daw nga makabalota sa kaluwasan. Kabalo na ba ito sa kaluwasan kung kitang tinuod nga gitukod ni Ginoong Jesucristo? Kabalo ba ito sa kaluwasan? Yes, kabalo mi sa kaluwasan. O gitudlo na simbahang Katoliko nga naay gitawag og kaluwasan, kaluwasan nga nahumana, kaluwasan nga mahitabo pa. Unsa man ang kaluwasan nga humana katong pagkamatay na ni Ginoong Jesucristo sa krus. Mo to gitawag objective salvation nga dili mabuhat ni bisan kinsa kundi ang Dios lamang ang makahimo. Apan kining kaluwasan nga wala pa, kinahanglan pa kaming maningkamot kay sumala pa ni Ginoong Jesucristo. St. Matthew chapter 24 verse 13, ang mupadayon ug mulahutay maluwas apan ang dili silutan. So buti pasabot kanang kaluwasan nga nahibaw-an Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana ug kami mga Katoliko nakasubay kana sa balaang kasulatan nga subay pud sa pagtulun-an nga gitudlo sa atong Ginoong Jesucristo. Kabalo mi sa kaluwasan in the sense nga gitudlo sa simbahang Katolika nga gikan mismo kang Kristo. Dili kay kabalo mi sa kaluwasan nga sama ninyo nga naguna-huna og tawag ining damgo. Naguna-huna og mga butang nga wala sa realidad. Nagunahon na og mga butang nga diin wala gitudlos ng Ginoong Jesucristo nga daw Dios nga maghukom mo sa inyong kaugalingon nga luwas na mo. Dili man na magitudlo nga kaluwasan sa gitawag og balaang kasulatan. Number 2, sumala pa niya, ingon pa niya nga tawag ini kuan daw kanang kinahanglan gyud daw nga atong tuuhan kato daw mga pastoy daw nga nagwali daw mahitungod sa pulong sa Ginoo. Not less than 45,000 Christian denominations na ang milukop sa tibok kalibutan nga puro nagabit-bit o Biblia. Asa may tinuod ninyo? Puro nagawali og pulong sa Ginoo. Asa may tinuod ninyo? Huwag bisang usa ninyo nga mahimong tinuod. Nga naman kay dili basihan nga nagwali mo sa pulong sa Ginoo kamo na tinuod. Tungod kay ang balaang kasulatan mismo nagsulti sa St. Matthew chapter 7 verse 21 to 23, St. Matthew chapter 24 verse 4 to 5 and 24 na ay mga mini nga magbit-bit ug magwali sa iyang ngalan. Ingon pang San Pablo 2 Corinthians chapter 11 verse 4, magbit-bit pud niglaing Hesus. Pero unsa may gisulti sa balaang kasulatan, ingon pa niya bisan gani kami usa ka anghel magwali og ebanghelyo nga lahi sa among giwali ipatunglo. Subot ipasabot na ay responsable nga gisugo aron pagwali ug aron pagtudlo aron pinaagi niini mahibaw-an nato ang tinuod nga iya ni Ginoong Jesucristo. O kanang maong tinuura, kanang maong kamatuuran na mao ng iglesyang iyang gitukod ug mao na ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana nga diin gipanad-an sa Dios sa iyang kahibalo aron mahimong magtudlo sa kitawag og kamatuuran. Di lang kanang inyohang damgo, inyohang dapat gani magpatan-aw mo og doktor. Ngano man kay nagunahuna og mga butang nga dili mo nahitabo sa gitawag og realidad. Number 3, nga pa niya nga kato daw mga pastor daw nga nagtudlo daw mahitungod sa pagsimba sa espiritu kamatuoran. Gitudlo na simbahang Katoliko. Wala pa nibuto ang inyong iglesia, wala pa nibuto ang inyong gitawag sekta, gitudlo na sa simbahang Katoliko. Wala pa siya sumpay, di daw kuno magsimba og mga larawan. Okay, sa pagsulti nimo. Kami mga Katoliko nagsimba og mga ributo. Nagsimba og mga larawan. Oh, another na pud na nga wala sa realidad. Another na pud na nga wala sa kamatuoran. Nga diin
inyong gipasangil sa mga Katoliko nga naghatag Hinuon og pahimugat na kamo mga bakakon. Way pagtuon ng Iglesia Katolika, Apostolika Romana nga magsimbog ributo. Always ko nang gibalik-balik. Mingon ng Katoliko, amahan namo na ka sa langit. Di ginammingon ng Katoliko nga amahan namo, mipilit ka ng larawan. Nga naman, kaya nga itong Diyos nasa langit, wa sa larawan. Pero ang tinuod nga templo sa Diyos, naagigitawag og mga ributo. Pero ka ng mga nagpailad ko ng templo sa Diyos, nga tanaw nimo, bisag usa ka imahin sa mga anghel nga gikan sa langit, imahin na, larawan na, di ka makakita diha, but pasabot ana, maguwang lanay, budigas kupras. Okay, lastly, ingon pa sa atong higala nga gitawag pastor, kinahanglan daw magsubay daw sa pagkinabuhin, gitawag matarong, di gid niyo na dapat ipanghambog. Nga naman kay wa pa nimutuho ng inyohang gitawag og mga sikta, kadaghan ng mga santos Katoliko. Kadaghan ng mga nangamatay tungod sa pagtutang, kadaghan ng mga nangamatay nga mga santos nga gitawag og nagkinabuhi subay sa pagtuo, namatay subay sa pagtuo. May compare mo sa mga munghi nga nas bukid, nag-ampo lang puros, nag-ampo nagtrabaho, kalayo ra sa inyo ang pagkabalaan kanang inyong gipangyawit. Kalayo ra. Ngitandi mo. So buti pasabot mga sir, mga ma'am. Kini atong higala nga pastoy nga puro lang tawag ining claim pero walay kapamatuod nga tawag ining ebidensya nga tama nga pangunahon na. Musira mag-ingon nga kinahanglan ibasa sa Biblia. Kana gani nga punto di gina mabasa sa Biblia. Never ka makabasa sa Biblia nga niingon ang mga apostol nga kung magtudlo ka kinahanglan ibasa sa Biblia. No. Kay never gitudlo sa balaang kasulatan nga ang Biblia haliging patukuran sa talang kamatuoran. No. Ang gitudlo sa balaang kasulatan ang simbahan, ang haligi og patukuranan sa tanang kamatuoran. Mo nang naay Biblia nganuman kay produkto na sa iyang gitawag og simbahan. Kung way simbahan, walay Biblia. Muna mga higalag mga igsuon kini mga nakapamati nakatan-aw sa ato ang gitawag og video, pangitaan ninyo ng simbahan nga mo'y responsableng nagpagawas anang Biblia. Nganuman kay kanang maong simbahan na mauna ang naay Espiritu Santo. Pangitaan ninyo na ang simbahan nga nagbutag kapitulo o bersikulo anang Biblia. Nga naman kay maunang simbahan na ang naay Espiritu Santo. Pangitaan ninyo ang simbahan nga maoy unang nagtudlo mahitungod kang Kristo. Nga naman kay maunang simbahan na ang iyan ni Kristo. Tungod kay kanang mga simbahan nga nagpaila kuno nga sila ang gitukod ni Kristo, unya nimbuto lang, nangupya lang, dawat limpyo lang, bit-bit og ilahang kaugalingong Biblia. Nagikopya na po sa Katoliko, kanang maupundong kapiki na ay magpailad anak nga naman, ma-imperno na inyong kalag. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ Santo II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa po ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.